Sige, mayong adlaw mga higala ug salamat sa Dios para sa pagpadayon na usab sa atong episode. Ug diya kita karon sa episode 33. Ug salamat gid sa Dios para sa mga panalangin nga iyang gihatag sa matag usa ka nato nga niini nga mga takna karon hapit na gid nato mahuman ini nga series sa Hiwansyo. Ug ang atong pagatun-an karon ang mahitungod sa usa ka tawo nga sapian, taas ug katungod nga nangita ug nangandoy sa pagpakigrelasyon diha kang Hesus. Mga igsuon, mga maayo gid kaayo ang atong gakangahibaw-an mahitungod kang Hesus dinhi nga mga episode. Atong nahibaw-an nga gipaila si Hesus ni Juan nga Bautista ngadto sa katawhan sa mga 30 na ang edad ni Hesus. Ug sa iya nang gipaila, gipaklaro pag-ayo ni Juan kung unsay tuyo ni Hesus dinhi sa kalibutan. Si Hesus mauman ang nating karnero sa Dios o sa ato pa ang ihalad sa Dios aron bayad sa atong sala. Kining nating karnero nga mo'y insakto nga ihalad para nga kitang tanan nga motuo kaniya makaadto sa langit ug makaangkon sa hayahay nga kahimtang. Unay bawaan usab nato nga gikan pa sa una pagayud nga pagpanudlo ni Hesus sa pulong sa Dios diya sa mga sinaguga. Natingala pag-ayo ang mga tawo kay gamhanan ug makatungdanon ang iyang pagpanudlo. Usa gatipuk-an si Hesus sa mga tawo aron sa pagpaminaw kung unsay iyang sunod nga ipanudlo kanila. Permente lugar excited ang tawo kung unsa na say bag-o, unsay bag-o nga ilang makita ug unsa ang bag-o nga ilang mahibaluan pinaagi kang Hesus. Gani kung gakawalaan ang mga tawo kang Hesus, diretso nila siya gapangitaon. Kaya ang mga tawo gasunuda kaniya. Ug nahibawan usab nato mga igsuon nga kung makaduol si Hesus sa mga giyawaan, gisudlan sa mga demonyo o hugang espiritu, mailhan dayon sa mga yawa ug magsinggita sila ug abugon sila ni Hesus gikan sa mga tawo nga ilang gipuy-an. Ug nahibawan usab nato sa panahon nga gakaipit si Hesus tungod sa daghang mga tawo nga gustong mudikit kaniya aron mamaayo ang ilang mga sakit. Sa panahon nga dito siya sa baybay sa linaw, usa nagsakay si Hesus sa sakayan, usa ga baruto ug gitudluan niya ang mga tawo gikan diya sa sakayan nga gapadistansya gamay sa baybay. Ug didto gitudluan niya sila sa daghan nga mga butang. Sa miaging episode usab atong nahimbaw-an nga giayo ni Hesus ang tawo nga buta gikan sa iyang pagkatawo o sa iyang pagkahimuso daan buta. O gapugson unta sa mga Parisiyo sa pagpasulti nga makasasala si Hesus. Apan nagprangka ang tawo nga gikan si Hesus sa Dios kay walay tawo o walay makasasala nga makabuhat niini nga mga milagro kung dili siya gikan sa Dios. Usa tungod ni ana nga giprangka sa taong buta, gipapahawa sa mga Parisiyo gikan sa sinaguga. Gisalikway lugar siya diya sa sinaguga. Karon wala na siya dito. Dinhi nga panahon na mga igsoon gipa-illegal sa mga Parisiyo ang pagsulti sa maayo mahitungod kang Hesus ug kung naay makaako sa pagdayo kang Hesus, ilagay ipapahawa gikan sa sinaguga. Maoy silot nila sa mga tawo nga mutuo ug mudawat kang Hesus ug bisan sa pagsulti sa mga maayo mahitungod kang Hesus. Ang mga Parisiyo mga igsuon wala gid sila'y kaluoy sa mga kalisod sa ilang isig ka Hudiyo basta lang nga makahud sila ug matuman ang ilang gusto. Dili nila ikalibo kung unsa ang kahimtang sa ilang isig ka Hudiyo. Ang gusto nila nga kung unsay ilang patakaran, kung unsay ilang balaod nga gasundon, kinahanglan ang tawo mosunod. Kay kung dili, ila mang ipapahawa sa sinaguga. Nakaron,
magtuon kita sa bag-o nato nga tema. Ang mahitungod sa tao nga nangandoy nga makarelasyon ngadto kang Hesus. Nan, kung atong mahinumduman, masayra nato nga ang mga Parisiyo gahi ang ilang kasing-kasing ug ang ilang hunahuna, dili sila gusto motuo kang Hesus ug kadaghanan kanila murag nasirado ang ilang kasing-kasing para sa pagdawat ug pag-ila kang Hesus nga mao ang bugtong nga anak sa Dios nga gipaanhi sa kalibutan. Pero naay pipila nga mga Parisiyo nga gusto nga makaila o makarelasyon kang Hesus. Bisan kung ang sama niini ang halos tanan nga mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug mga eskriba, naa hinuoy uban kanila nga mga mituo nga si Hesus gikan gayud sa Dios. Ug kini nga mga Parisiyo nga nagtuo, gapangita sa kaluwasan ug gapaabuta sa manluluwas kung kanus-a makaabot sa kalibutan. Ug karon magtuon kita mahitungod sa usa niini ka mga Parisiyo nga naghulat kang Hesus. Atong sayron kung unsa ang iyang hunahuna o kung unsa ang iyang kasing-kasing para kang Hesus. Usa para sa atong pagpadayon niini para atong mahibaluan, basahon nato ang Juan kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2. Unya, diay usa ka tawo nga usa sa mga Parisiyo. Sa ato pa kini nga tawo Parisiyo ug Nicodemo ang iyang ngalan. Ug usa siya ka pangulo sa mga Hudiyo. Sa ato pa doon na siya taas nga katungod kay pangulo siya sa mga Hudiyo. Kini siya miadto kang Hesus sa gabii ug miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gay makahimo niining mga milagro nga imong gihimo, gawas lamang kung ang Dios anaa uban kaniya. Sa ato pa, ang tanan nga iyang gisulti kang Hesus maayo man. Ug nakaingon siya nga si Hesus gikan gayud sa Dios. Sa ato pa, si Nicodemo taas og katungdanan. Parisiyo si Nicodemo ug usa ka pangulo sa mga Hudiyo. Usa si Nicodemo sa kadagkuan sa Judaism nga mao ang relihiyon sa mga Hudiyo. Sakop usab si Nicodemo sa labaw nga gapanghukom sa Israel. Kay pangulo man siya sa mga Hudiyo. Ug sakop siya sa 71 kabuok nga mga lalaki ug sila mao ang ganganlan og Sanhedrin. Sa ato pa, sa pangulo sa mga Hudiyo, ito sa ilang mga hukumana, adunay galingkod nga 71 ka mga lalaki. Ug kini nga grupo ganganlan og Sanhedrin. Ug 71 sila, ug apil niini si Nicodemo. Kung atong makakumpara sa ato mga igsoon sa atong kahimtang sa nasod sa Pilipinas, na ay Senate of Congress o Senate of Representative, daghan sila nga mga magbabalaod o pakasusama niini ang kahimtang ni Nicodemo. Si Nicodemo usa ka taas nga pangulo sa Israel. Ug atong mahuna-huna, dili man yano nga tawo, naagi katungod ug naay tingog sa Israel. Ug gani pa mga igsuon ang kahulugan sa ngalan nga Nicodemo, mananaog sa mga katawhan. Maoy kahulugan sa iya ngalan. Gani ang unang bahin sa ngalan ni Nicodemo, Nike man nga mao ang gikuha nga ngalan sa kumpanya nga gabuhat sa mahalon nga sapatos ug ang kahulugan sa Nike kadaugan. Sa ato pa, ang Nike nga sapatos nga gasuoton sa mga basketballista ug daghan pa nga klase nga mga sapatos nga gagamiton sa daghan nga mga tawo, sikat gani sa ato nga nasod ug bisan sa gawas. Ug kini nga Nike nga brand sa sapatos nga kadaugan gikan sa ngalan ni Nicodemo. Ug kung atong makita mga igsuon sa Logos Bible, makita nato nga sa Griego nga pulong ang spelling o ang paglitok Nicodemus o Nicodemus.
Mao'y iyang insakto nga paglitok o spelling sa Griego. So sa ato pa, usay makaingunta nga nganong unsaon pagkunik sa Nicodemo ngadto sa Nike. Pero ang insakto niya nga ngalan Nike Dimas. So sa ato pa mao'y kahimtang ni Nicodemo busa mananaog sa mga katawhan ug sikat siya nga tao. Sumala gani sa karaang record, usa si Nicodemo sa mga pinakadato sa Israel. Sa ato pa, gamhanan si Nicodemo, gatahuron, kusog nga politiko, dato, magtutudlo ug dako siya katungod, madaugon si Nicodemo. Murag ang tanan naa na sa iya ug wala siya gikinahanglan pa kung atong tan-awon sa kalibutanon niya kahimtang. Mga igsuon kung hunahunaon ang kinabuhi ni Nicodemo, makasulti ang tao. Nga kumpleto si Nicodemo ug wala siya kulang. Apan si Nicodemo mismo nakabalo diha sa iyang kasing-kasing nga dili gid kumpleto. Naa siya dakong kulang ug nakabalo siya pag-ayo niini. Nasayran niya kung unsa ang iyang gikinahanglan. Ug nasayran niya nga adunay mas labaw nga makahatag niini. Usa balik ko nato pagbasa ang 1 Kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 2. Unya, dihay usa ka tawo nga usa sa mga Parisiyo. Nicodemo ang iyang ngalan ug usa siya ka pangulo sa mga Hudiyo. Kini siya miadto kang Hesus sa gabii ug miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gay makahimo niining mga milagro nga imong gihimo, gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya. Sa ato pa, sama adto nga buta nga giayo ni Hesus, nakabalo usab si Nicodemo nga gikan si Hesus sa Dios. Namatud-ang gayud niini ug gabii siya miadto kang Hesus. Ug ngano gani gabii ka siya miadto kang Hesus kay tingali dili siya gusto nga makita sa daghan niya nga mga kauban. Kay ang kahimtang niadto nga panahona gikontra pag-ayo sa mga kauban ni Nicodemo nga mga Parisiyo si Hesus. Ug kontrahon usab nila ang bisan kinsa pa nga makagusto kang Hesus. Nagtuo si Nicodemo nga gikan gayud si Hesus sa Dios ug iyang giingnan niini si Hesus. Giingnan niya si Hesus nga nasayod ako, Rabi, magtutudlo nga ikaw gikan gayud sa Dios. Kay kung atong mauna-huna, nasayran niya ang tanan nga gipangbuhat ni Hesus, ang tanan nga milagro nga gibuhat ni Hesus ug ang pagpanudlo ni Hesus lahi gid kaayo kung ikumpara sa ilang mga pagpunudlo. Busa ni prangka si Nicodemo nga si Hesus gikan gayud sa Dios. Unsa ka ang itubag ni Hesus kang Nicodemo? Niini nga pagsulti niya ngadto kang Hesus. Atong basahon pagbalik ang 1 Kapitulo 3 versikulo 1 padayon-dayon ta sa versikulo 3. Unya, dihay usa ka tawo nga usa sa mga Parisiyo. Nicodemo ang iyang ngalan ug usa siya ka pangulo sa mga Hudiyo. Kini siya miadto kang Hesus sa gabii ug miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gay makahimo niining mga milagro nga imong gihimo gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya. Versikulo 3. Si Hesus mitubag kaniya, sapagkat tinuod gayon, sultihan ko ikaw, gawas kun ang tao ipakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mo'y gisulti ni Hesus ngadto kang Nicodemo. Gawas kun ang tao ipakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Nahimbawaan ni Hesus dinhi nga panahona kung unsa ang kinahanglanon ni Nicodemo. Ug mausab kini ang kinahanglanon sa matag usa ka tawo dinhi sa kalibutan. Busa,
Diretso niya kini gisulti kang Nicodemo. Gisultihan niya, gawas kun ang tao ipakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Dili siya makasulod sa langit. Gipasabot ni Hesus kang Nicodemo nga kung dili siya ipakatao pag-usab, bisan kanusa, dili gayud makaadto sa langit. Dili makaadto sa gingharian sa Dios. Maoy gisulti ni Hesus. Si Nicodemo mga igsuon, gaginhawa man, galakaw, gakaon, sa ato pa, buhi man siya. Apan sa espirituhanon, patay kini. Patay si Nicodemo sa espirituhanon, o patay gayud, mo'y kahimtang niya. Aduna siya'y kalibutanon nga kinabuhi, apan diha sa espirituhanon niya bahin, patay siya. Buhi nga patay si Nicodemo. Nganuman, kay si Nicodemo, buhi sa pangkalibutanon, apan nahimulag pa man ngadto sa Dios tungod sa pagpakasala nilang Adan. Busa ang tinuod, patay si Nicodemo. Nasayra nato, di ba? Nga sa pagkaon ni Adan ug ni Eva sa gidili nga bunga, maoy hinungdan nga ang tanang tawo nahimulag ug musugot kag sa dili, apil kita, ug si Nicodemo apil usab niini nga kahimtang. Busa, patay. Ug aron madawat si Nicodemo sa Dios, gisultihan ni Hesus nga kinahanglan makabaton sa kinabuhing walay katapusan o kinabuhing mapinadayunon nga mao ang ipakataw pag-usab. Mga igsuon, baliwala ra kung kinsa ka. Kung unsa ka kadato, kung unsa kataas ang imong grado, kung unsa ka pa katinahaw dinhi sa kalibutan, kung unsa ka pa kamaalamon, bisan kung madaugon ka sa mga tao, apan kung dili ka ipakataw pag-usab, kung dili ka makabaton sa kinabuhing dayon, dili ka gayud makaadto sa langit. Kining tanan nga kahimtang nimo sa kalibutan, dili maoy mahimo nga hinungdan nga dawaton ka dito sa langit. Unsa kaha ang gitubag ni Nicodemo niini nga gisulti ni Hesus kaniya, mahitungod sa ipakataw pag-usab. Basahon nato pagpadayon ang Juan Kapitulo 3, versikulo 3 hangtod sa 4. Si Hesus mitubag kaniya, sapagkat tinuod gayud, sultihan ko ikaw, gawas kun ang tao ipakataw pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mao'y gisulti ni Hesus. Ug si Nicodemo nangutana kaniya, kung saan man pagpakataw sa usa ka tawo nga tigulang na, mao'y gisulti ug gitubag niya kang Hesus, unsa-unsaon, unsay buhaton para mataw pag-usab nga tigulang naman. Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso? Mao'y gisulti ni Nicodemo ngadto kang Hesus. Sa ato pa, dinhi nga bahin, wala makasabot si Nicodemo. Wala siya makasabot sa gisulti ni Hesus, kay nagtuo gani siya nga ang buot ipasabot ni Hesus nga kinahanglan mubalik sa sabakan sa iyang inahan ug giutro ihimugso. Mao'y gisulti niya, unsa-unsaon niya bahin nga tigulang naman ako. Mahimo pa ba di ay nga makabalik ako sa taguangkan sa akong inahan ug ihimugso pag-usab? Nalibog pag-ayo si Nicodemo dinhi nga bahin. Apan ang kinabuhi nga gihisgutan ni Hesus, lahi nga kinabuhi ug lahi nga pagkatawo. Kay espirituhanon man niya kinabuhi ug espirituhanon nga pagkatawo. Ug ang buot ipasabot ni Hesus kinahanglan niya masumpay si Nicodemo ngadto sa Dios aron mabuhi siya, kay patay man siya diha sa espirituhanon.
ug ang paagi nga makabato niini nga kinabuhi mao ang pagtuo kang Hesus. Ug tungod niini makaangkon dayon siya ug mapinadayunon niya kinabuhi ug pinaagi niini ipakataw siya pag-usab. Sa dili pa kita mo padayon atong timan-an mga igsuon nga si Nicodemo usa man nga gapanudlo sa pulong sa Dios. Og dako ang katungod ni Nicodemo sa Israel. Dako kaayo ang iyang nahimbawan gikan sa pulong sa Dios. Nakabalo siya pag-ayo mahitungod sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Siguro nga nakabalo siya nga gibuhat sa Dios ang tanan sulod lamang sa ulong kaadlaw. Nakabalo siya sa kahimtang sa mga anghel ug mga yawa. Nakabalo siya mahitungod sa pagpalunop sa Dios sa kalibutan diha sa panahon ni Noe. Nakabalo siya mahitungod sa paglibog sa Dios sa mga pinulungan dito sa Babel. Nakabalo siya nga nataw si Moises dito sa Ehipto ug nagdako diha sa palasyo sa Paraon. Ug nakabalo usab siya nga gidala ni Moises ang mga Israelita sa pagbiya dito sa Ehipto ug ang mahitungod sa pag-abot nila dito sa Mount Sinai. Kumpleto man si Nicodemo sa katun-anan mahitungod sa kahimtang sa mga Israelita. Nakabalo siya nga gihatag sa Dios ang balaod kang Moises dito sa Mount Sinai. Ug naa pagi usa ka importante kaayo nga nahimbaw-an pag-ayo ni Nicodemo. Nakabalo si Nicodemo nga sa dihang gaagi pa ang mga Israelita sa kamingawan nga gapaingon pa sila sa Kanaan, naay panahon nga nagrebelde sila kang Moises ug sa Dios. Busa gisilutan sila sa Dios sa daghang mga bitin ug gipamaak sila ug namatay na ang daghan kanila. Ug dayon nasayra nato nga nagampo si Moises niadto. Nakabalo si Nicodemo niini. Nangayo si Moises ug paagi ngadto sa Dios aron mapasaylo ang iyang kauban nga mga Israelita. Busa giingnan sa Dios si Moises nga magbuhat og usa ka bronze nga bitin ug gibutang niya diha ibabaw sa tukon. Ug ang bisan kinsa nga motan-aw niini nga bitin mamaayo ra usa ato pa hatagan og kinabuhi. Dili mamatay pinaagi sa lala niini nga mga bitin. Makita nato niini nga picture nga ang bitin nga giisa diha sa tukol gipasabot pag-ayo ni Hesus pinaagi sa anino nga ang anak sa tawo mauusab ang kinahanglan niya mahitabo kaniya. Magbasa na usab kita sa pulong sa Dios aron atong mahimbaw-an ang paagi kung unsaon aron ipakataw pag-usab ang tawo. Unsay buhaton. Apan sa dili pa kita magbasa kining pulong nga ipakataw pag-usab o sa English born again, dili gahisgot sa relihiyon. Kaya sa atong nasod na ay relihiyon niya born again o atong mainumduman niya dinha nila gikuha niini nga teksto ang pagpakataw pag-usab. Apan mga igsuon kini nga pulong ang ipakataw pag-usab atong hunahunahon nga dili man gahisgot sa relihiyon. Gahisgot kini sa kahimtang sa tawo kun mutuo kang Hesus. Maoy insakto niya nga ipasabot niini. Basahon nato ang Juan kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 15 para atong masayran ang mahitungod niini. Ug mao kini ang gisulti ni Hesus pagpadayon diya kang Nicodemo. Ug sama nga ang bitin giisa ni Moises dito sa kamingawan, kinahanglan usab nga iisa ang anak sa tawo. Aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Sa ato pa, ipasabot ni Hesus kang Nicodemo, sama nga ang bitin giisa dito sa kamingawan, kinahanglan usab nga iisa ang anak sa tawo. Giisa ang anak sa tawo diha sa tukol aron ipakataw pag-usab ang bisan kinsa nga mutuo kaniya.
Gilansang si Jesus diha sa krus para nga ang bisan kinsa nga mutuo ug mudawat kaniya ipakataw man pag-usab ug ang matag usagay nga mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon nga sa ato pa ipakataw pag-usab. Kaduha ka panahon makadawat ang tao sa kinabuhi apan kining ikaduha nga atong madawat nga kinabuhi mapinadayunon hinuon ug ang buot ipasabot sa mapinadayunon walay katapusan nga kinabuhi. Maoy ihatag ni Hesus sa matag usa kanato. Klaro nga bisan nakatuo kita kang Hesus makasala gihapon kita. Apan dili mawala ang atong kaluwasan kay gibayran man ni Hesus ang nauna natong mga sala, ang karon natong mga sala nga gabuhaton pa ug ang unahan pa natong mga sala nga wala gani nato kay balui kung unsa kini nga mabuhat pa nato. Kining tanan gibayran man ni Hesus. Gipakyaw niya bayadi ang tanan sala nga atong buhaton sa tibuok natong kinabuhi. Usa mga igsuon huna-hunaa gani kini nga gasa ug grasya nga gikan kang Hesus. Oras nga mutuo ka, ikaw nga tawo nga brukin makasasala ug gabuhata pa sa sala, si Hesus ang tanan ang puno niya, gibayran niya ug makaangkon kita sa mapinadayunon niya kinabuhi. Tanan gibutang diha kaniya paglangsang kaniya diha sa krus. Gidala niya ang tanan natong mga sala. Wala siya gibilin. Nga nag-ingon siya nga ang sala nga akong gibayran katunga lang kung ikaw ang magbayad sa uban. Wala man ang iyang gisulti niini. Ang tanan gibayran niya. Pero dalikyatan sa nato paghisgot ang kahimtang sa mga kahoy para nga dali nato masabot kung unsa ang tumong niini nga atong tema karon. Nahibalo kita nga ang kahoy, sagad sa kahoy, mamunga susama sa iyang klase. Ang mangga, mamungag mangga. Ang mangustin, mamungag mangustin. Ug sama niini ang sagad sa anak sa Dios, mamunga sad ang iyang kinabuhi sa maayong bunga. Maoy normal nga kahimtang sa mga anak sa Dios nga ang ilang bunga mga maayo. Basin usahay makasala ang mga tao nga mituo kang Hesus. Apan anamon balaanon sa Dios. Ug kinahanglan nga naay bunga ang tao nga naluwas nga makita diha sa iyang kinabuhi. Bunga sa atong pagtuo ngadto kang Hesus. Naay resulta. Balikon sa nato basahon kadto nga mga bersikulo ug ipadayon nato diha sa bersikulo 16. Ug sama nga ang bitin giisan ni Moises dito sa kamingawan para nga ang sibisan kinsa nga mga Israelita ang mutan-aw dili mamatay, kinahanglan usab nga iisa ang anak sa tawo. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, hinuon makabaton ug kinabuhi dayon. Versikulo 16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, sa ingon nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Bugtong anak, espesyal nga anak, aron nga ang tanang mutuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Ununaon nato pag-ayo kini igsuon. Kini nga bersikulo mao ang pinakailadong nga bersikulo sa tibuok kalibutan diha sa pulong sa Dios. Kay dinhi nga bersikulo makita nato kung unsa ang dako nga gugma sa Dios para sa mga tao dinhi sa kalibutan. Gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ug ang bisan kinsa nga mutuo niini dili masilutan, hinuon adunay mapinadayunon nga kinabuhi. Walay expiration, kung dili hangtod sa hangtod.
o makuha nato kini pinaagi sa pagtuo lang sa buktong anak sa Dios nga mao si Hesus. Sa ato pa, tungod sa sobra kadako nga gugma sa Dios alang sa mga tao sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Numdumi gani kung unsa kadautan ang kalibutan. Bisan unsay gapang buhaton, apan gihatag gyud sa Dios ang iyang bugtong anak. Ang Dios nga tao, ang natingkarnero sa Dios, aron iisa diha sa tukon, ilansang diha sa krus, ug maluwas ang tanan nga mutuo kaniya. Kung mutuo ka kaniya, maluwas ka man, dako ang gibayad sa atong Dios nga Amahan. Aron nga ako ug ikaw makadawat sa kasiguruhan sa kinabuhi. Dili kasiguruhan dinhi sa kalibutan, hinuon kasiguruhan sa imong kinabuhi nga bisan pa man kung mahanaw ka dinhi sa kalibutan, makadahom ka nga aduna kay mapinadayunon niya kinabuhi uban kang Hesus, uban sa mga maayo nga kahimtang ug mga saad para sa tanan nga mituo kaniya. Madawat gid nimo kini kung mo'y imong buhaton. Sama sa gipasabot ni Hesus ngadto kang Nicodemo. Unsa kaha? Mituo ba sa Nicodemo kang Hesus? Pinaagi ni ini nga iyang gipasabot. Atong basahon karon ang ebidensya nga mituo si Nicodemo. Dinhi nga mga bersikulo humana gilansang si Hesus diya sa krus. O gabitay pa ang patay niyang lawas sa krus nga sama sa bitin nga giisa diya sa tukol dito sa kamingawan. Atong basahon kini nga bersikulo ang Juan kapitulo 19 bersikulo 38 hangtod sa 42 para maklaro nato kung unsa ang ebidensya nga si Nicodemo mituo kang Hesus. Human niini si Jose nga taga Arimatea nga usa ka tinun-an ni Hesus apan sa tago lamang tungod sa kadlok niya sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga iyang kuhaon ang lawas ni Hesus nga diha pa sa krus. Ug siya gitugutan ni Pilato busa miadto siya o gikuha niya ang lawas ni Hesus. Og si Nicodemo, nga sa una miadto kang Hesus usa ni ana kagabii. Ug walay lain nga Nicodemo nga gisgutan dinhi katong Nicodemo nga Parisiyo. Miadto usab nga nagdala og mga usa ka gatos ka libra nga sinagol nga mira ug alo. Unya gikuha nila ang lawas ni Hesus ug gibugkusan kini og mga panapton nga lino, lakip ang mga pahumot. Sumala sa naandan sa mga Hudiyo sa paglubong. O sa dapit diin dito siya ilansang sa krus, dihay usa ka tanaman o sa tanaman dihay usa ka bag-ong lubnganan nga wala pagayid kalubngi. Tungod kay adlaw man kadto sa pangandam sa mga Hudiyo, ang lubnganan duol raman ilang gipahiluna si Hesus dito. Sa ato pa humana si Hesus gilansang ug ang mga tao nga sa una nagsunod kang Hesus sa sekreto lang sama sa duha ka tawo nga atong gisgutan. Human si Hesus mamatay, nagpaila na sila nga usagid sila kasumusunod ni Hesus. Pinaagi ni ini nga mga bersikulo mga igsuon. Nahimbaw-an nato nga si Nicodemo uban sa usa ka Parisiyo nga ginganlan og Jose nga taga Arimatea. Nagtangtang sa patayng lawas ni Hesus gikan sa krus. Pinaagi sa ilang pagbuhat ni ini ilang gipakita ang ilang pagkamaisugon. Kay klaro na sa ilang kauban nga mga Parisiyo nga sumusunod sila ni Hesus ug siguro nga daog-daogon gayud sila tungod ni ini nga ilang gibuhat. Apan wala nila iksapayan. Gipakita nila ang ilang pagbuhat sa pagkuha sa patayng lawas ni Hesus ug sa pagpahiluna kaniya diya sa lubnganan.
Si Nicodemo dili na mag-adto sa gabii aron pagpakikita kang Hesus. Kay nabutyag na ang iyang pagsunod kang Hesus bisan sa dakong adlaw. Nailhan na siya ug naklaro na. Andam na si Nicodemo sa bisan unsa nga mahitabo kaniya tungod sa iyang pagsunod kang Hesus. Bisan kung daog-daogon, sige lang. Ug nagdala gani si Nicodemo og mga pahumot nga mahal kaayo aron ibutang sa lawas ni Hesus. Ug ilang gilubong si Hesus diha sa personal gayud nga lubnganan ni Jose nga dato nga tawo ug pinaagi niini natuman ang giingon sa propesiya nga ilubong si Hesus diha sa lubnganan sa mga dato. Daan man kini gipropesiya bisan sa wala pa si Hesus makaabot sa kalibutan. Daan kini gipropesiya ni propeta Isaias diha sa kapitulo 53 bersikulo 9 nga ang lawas sa manluluwas ilubong diha sa lubnganan sa mga dato. Ug karon natuman. Ug kinsa gani katong kauban ni Nicodemo? Si Jose nga taga Arimatea. Si Jose nga taga Arimatea usa-usab ka membro sa Sanhedrin nga mao ang 71 ka mga maghuhukom sa Israel. Sama kang Nicodemo. Ug siya mismo ang nangayo sa lawas ni Hesus didto kang Pilato nga Romano nga gobernador sa Judea. Ug gitugutan ni Pilato. Gihatag niya ang patayng lawas ni Hesus. Gipakuha niya. Si Jose nga taga Arimatea usa-usab ka magtutuo kang Hesus apan sa tago ra. Sikreto kay nahadlok siya sa iyang kauban nga mga Hudiyo. Apan karon iya nang gipakita ang iyang pagtuo ug wala na siya'y isikreto. Wala na niya isikreto ang iyang pagsunod kang Hesus. Nadayag na, naklaro na, nga usa-usab siya kasumusunod kang Hesus. Igsuon, dasig sa matag usa kanato. Kung wala pa ka mutuo kang Hesus, ug wala pa ka mataw pag-usab, karon tuo ka. Tuo ka og isinggit sa makusog aron madungog sa tanan, Hesus, mituo ako kanimo. Hesus, mituo ako kanimo. Isinggit kini og dawata ang gasa ni Hesus nga kaluwasan alang kanimo nga libre ug walay bayad. Igo ka lang sa pagtuo ug kung mutuo ka kang Hesus, maluwas ka man. Ug kung daan ka nakatuo kang Hesus ug naluwas ka ng daan, isinggit usab ang Hesus, salamat. Salamat Hesus kay giluwas ko nimo ug gihatagan ko nimo sa kinabuhing dayon. Hoy angay nimo ilitok. Mas maayo gani unta kung sa matag adlaw daan nato mauna-una nga kung wala si Hesus, wala gid kitay arang mahigugma. Makaluluoy kita nga tawo. Pero karon nga naa si Hesus, nakatuo ka sa iya, naluwas ka, ubisan pa man kung maunsa ang kalibutan, hayahay ka. Mga igsuon, kung wala ka usab makatuo, tuo sama sa gibuhat ni Nicodemo sa walay pagduha-duha. Sa dihang iyang nakita, pinaagi sa iyang kaugalingong mata ang pag-isa sa Dios nga anak diha sa krus. Mituo siya. Ug mga igsuon, hinumdumi nga ang kaluwasan karon adlawa, mao ang adlaw sa kaluwasan. Dawata sa walay pagduha-duha ug tuuhi nga si Hesus mao ang bugtong anak sa Dios nga gipaanhi sa kalibutan para nga ikaw ug ako makabaton sa mapinadayunong kinabuhi. Siya lang ang paagi para sa kaluwasan. Ug siya lang ang paagi para nga makaangunta sa kinabuhing walay katapusan uban kaniya diha sa maayo nga kahimtang nga mao ang langit. Salamat